So naa di tay gilip up karon diri ang DE63 nga unit. So lower jud kayo siya no. So mao na dinhi ato dinhi siyang lip upon. So duha dinhi siya ka unit ang amuang gilip up karon diri na DE64 minivan ni siya nga unit ang isa. So kani gisugdan namo ang lift up sa DE63 mga ka-viewers ug mao dinhi ang proseso sa among pagtawod sa among lift up kit. So still dinhi siya no nga lift up kit ang among ginagamit diri So sa wala pa makabalo na arami diri sa Carmen, Davao del Norte. Ug mao dinhi ang yang lift up kit no. Taas na jud kaayo ni. So naka lift up na jud siya. Ug mao dinhi ang atras sa D63 nga unit mga ka-viewers sa pag-lift up. So kani ug mao ni ang isa nga among gi-lift up mga ka-viewers ang DE64 nga unit ug mao na siya na lift up na diay na siya. Kung gusto mo magpa-lift up sa inyong mga unit na arami diri sa Carmen, Davao del Norte, tapad lang sa Filtris.